ato ro mga politicians nga takli-takli na lang na silang partido. Klaro man na, di ba? Ang kontra karon nagkauban na. Ang kauban sa una nagkontra na. Ngano man kung asang pabor sa akong seguridad, anha ko. Kaya lisod ang nagdi ko mo anha, patay ko. Ako gid ba? Ako. Nindota ka, no? Ang ato mga politicians karon naaning panghuna-hunaa ba? Unsa man ning panghuna-hunaa kanang gitawag natong continuity. Di ba no? Unity and continuity. Kadungog na mo anang punga. Kanus amo na kadungog ana kanang punga, unity and continuity. Awa mo kay nomdom. Katong kumpanya panahon sa eleksyon sa 2022, dunay ni saad ato og continuity and unity. Natuman ba wa? Husga. Wa. Isuga sa ninyo Ang gustos Ginoo united ta, unya mo continue ta, mo bitang karon ang atong tema sa atong year of jubilee karon, Pilgrims of Hope. Kanus aman dunay hope, kanus aman dunay paglaom kung magkahiusa ang katawhan, unya mo padayon sa unsay gilatid sa Ginoo. Kana bang magsubay tas planos Ginoo, ug ang planos Ginoo nato mamaluwas ta una sa sala. Kay ang sala man gyud mo ay pahugno nato. Ikaduha, maluwas ta gikan sa mga katalagman sa kalibutan. Kinsa may makasagang sa katalagman sa kalibutan sa maaning linog, mga bagyo, mga kaning mga sakit, way lain ang gahom ragyos Ginoo. Nya ikatulo, maluwas unta tagikan sa impyerno. Ang impyerno iya na si Yawa. Ug kadtong mosunod sa Yawa, maura sadtoy iyang dadon ngadto sa impyerno. Lingi ay mong tupad. Ingna kinsaroy imong gisunod. Ingna kinsaroy imong gisunod. Ana. Mo na si Jesus, si San Pablo, ilagi nang gideclare ang tanang mga santos, for that matter, gideclare gina nila, the love of money is the root of all evils. Ang gugmas kwarta mao ginay tuburan sa tanang yawa or dautan. Kining ilang gitunaw nga baka o gihimo nga baka gikan sa tinunaw nga mga bulawan, nagrepresentar kana sa power of money or wealth. Mo'y niilis sa Ginoo. Kinsa man ang Ginoo, siya ang kamatuoran. Kadtong ilang gihimong baka, hinimo-himo rato. Sa ato patong pinulungan karon, fake news. Pag ingon nila kini ang atong manluluwas, fake news. Ana, ang kamatuoran mauragoy good news. Kamo ganahan mos kamatuoran o ganahan mos bakak?
kamatuoran. Tira. Kinsa maroy gatog as tinuod, ang Team Duterte o Team Marcos? Duterte. Ay lagtubag at kuan ba kanang kamo no hinungdom basta mangutana gani ko partik politika ay lang tubag kay murotag nangumpanya na. Ako ba guide lang ni ninyo kung makaluwas nato ang kamatuoran, sundo nato ang kamatuoran o atong ituboy sa pangatungdanan ang mga tao nga nahigugmas kamatuoran. Pero kanang nahigugmas sa fake news, sa baka, di ta na sundon. Di ta na sundon. Kung saan man pag check, pag fact check, nasa fact check. Kung saan pag fact check ang usa ka tao, saan man matud pa ni Jesus, makatabang man ang mga isulti sa ubang tao. Matud pa niya, ako i-fact check ko ninyo kinsa may unang nagsaksi nako, si Juan. Si Juan nagtug-an sa kamatuoran, si John the Baptist, pero matud pa ni Jesus, wa ko magkinahanglan ni Juan. Tanawa ha, dili kayo kasaligan nga ang gisulti sa laing tao mahitungod aning maong tao atong saligan. Pero makatabang na kuno na, labi na gyud kung kanang tao nga nagsulti kasaligan o kinabuhi. Pero matud pa ni Jesus, niingon gid siya, aduna apan apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Unsa kinsa man ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa akong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga ako pinadala sa amahan. Ang mga buhat nga Dios nun. Nya unsa man ang mga buhat nga Dios nun? Una gyud kanang musumpo sa mga buhat nga yawanon. Doon na gani buhaton ang tao nga makasumpo sa buhat nga yawanon, kanang maong buhat Diyos nun. Pananglitan, drogas, unsa man na Diyos nun, yawanon. Kana bang illegal drugs, sama ng shabu, cocaine, marijuana, dinis atong nasod, unsa man na Diyos nun, yawanon. Sige, ang tao or mga tao nga mosumpo ana nagbuhat og Diyos nun nga buhat. Doon na nabay na ning kamot pagsumpo anang drugas. Kamo na maigigo. Nini karong atong mga kandidato, kinsa nila karon gikan anang nidagan pagka-senador hangtod sa konsehal sa lungsod. Kinsa nila ang dunagyoy declaration na sumpuon ako ang drugas. Nya nakita nato nga iya ginang gibuhat siyang kinabuhi, kana moy atong butaran. Kay pinadala na sa Ginoo, kay ang iyang buhat nagsumpo sa buhat sa yawa. Ikaduha, kanang graft and corruption, pagpangawkaw. Karon bisag kung saan pa ito limod-limod, gabaha naman ang informasyon, billions, trillions of our funds sa atong panudlanan sa nasod nangawagtang na. Gani ang ato kunong budget
Ambot fake news ba ni? I-check lang niya ninyo. Na amusan niyo, wala man siya ni-argue ani. Ang kaning accusation ba, why ni-argue sa laing side? Na 64, at least 64% sa atong national budget karong 2025 na release na kuno ngadto sa mga departamento nga angayng hatagan niini as early as February this year na release na ambot ka karon dili basig 80% na kay February pamanto January na approve katong ilang nasaynan February 64%. Unya nay nagpetisyon aning atong budget. Nay nagpetisyon nga grupo dito sa Supreme Court nga illegal kuno kay naay mga blanco giamendar pod ni sa pipila ka mga naas administration nga naagi blanco. Nya human na release na bisan og questionable ang budget. Graft and corruption ang tawag ana. Kinsa karon sa mga kandidato nga ni-declare gyud nga akong batukan ang graft and corruption unya mo mention gyud sa mga kurakot nga nahitabo sa atong nasod ug ang iyasang track record nagpakita sad og nindot nga kinabuhi nga naglikay siya ng graft and corruption mo'y atong butaran. Pero kanang naghilom lang karon, kanang wa nagitingog karon, wa na gani mo declare unsa ning graft and corruption, bisag unsa pa na kasikat nga tao dili nato butaran kay pasabot nihilom siya kay gitapin-ana na sa kwarta. Gipaum-um na nagkwarta o nang nihilong na. Naman tayo mga kaila karon na sa una sabaan kay na sila bahin aning mga anomaliyas kwarta pero karon hilom na gid sila as in hilom mura bag makapangutana tanganong ni hilom ni siya naamar daghan paniid lang mo. Ikatulo kaning terrorism kanibang sa nga na terorista sama anang mga extremist, mga underground movements, mga subversibo nga kalihukan kana bang moambos sa mga military, moambos sa mga kapulisan, mangutong ana mga businessman, pangayuan o people's tax ana naa man na ron ni kusog naman gihimo naman gina nilang reel sa video gani ang ilang ipangpatay doon na bay unsa man ni yawan on ba ni nga buhat o Diyos nun yawan on pagpatay kinabuhi ang Ginoo muluwas og kinabuhi daghan na sa karong krimen aning pagpatay, paglugos, pagpatay gani katong foreigner dito sa Boracay in town ga-enjoy di ending dito dapit sa may CR gipatay mga bata gipangputlas liog gipang rape gipangpatay mga estudyante karon sugod na sa kamatay kay gitulis nga gadag cellphone nibalik na sa tong magsakay kag jeep mag cellphone ka labnihon imong cellphone taxi drivers karon wa na sad gipangtulis na sad mga kanang mga dihang mga tindahan gipangtulis hasta pagutaong sari-sari store nga ang gitinda itlog ra tulison pagyon. Kinsa man ang ni-declare ani atong mga politicians nga nidagan karon o wa mudagan kinsa Manila ang nag-declare nga ako ning sumpuon bahala nagmagkadugo ko or mamatay ko
ako ning sumpuon, mao nay atong butaran. Pero kanang nihilom lang, wa maghisgot ana, ato na lang tingali ng papahuwayon. Kay pasabot, wa na siya mubuhat sa sugo sa Ginoo, pagsumpo sa sala, pagsumpo sa dautan. Sugal pananglitan, sugal, illegal gambling, online o actual, dako kay ni nga evil karon hasta mga estudyante na buang na mga sugal sa online. Na ay manganhin ako hasta ng utang online, pagbantay in taon mo anang utang online. Mangabot nga rin ako og duol kay naputos nas utang dihas online, tablar sa nay sugal, mura bag imong gisugal, kinsa may nisumpo ani karong sugal. Na ato'y hiring-hiring kay sumpuon ko nutong pugo. Yes, kanindot ana. Online gambling, gaming, gambling. Pero giilisan sa danay karong perti na kunong daghanang online gamblings. So nisumpo tag usa ni alaw tag napo, pasti lang lisura ana. No, o na siya. So, ang mga na-involve ni ini, sayon raman na, kana mga politicians, mga kandidato, kandidata, karon nga di na bitaw magtingog-tingog against sa aning mga evil activities sa atong nasod, nga ni hugno sa atong ekonomiya, na himong mga pobre na kaing ato, yung samot ka pobre ang ato, mga igsuong pobre ng daan, ato na silang papahuwayon. Ilisa nato sa atong gitanaw nga nagdaog pulong o buhat nga musumpo niini. Muna si Jesus, pag-abot na niya sa kalibutan, gisumpo niya ang mga bakak, ang mga pagpakaron ingnon, ang kaning pagka-domineering, ang mga kurakot na gihimo sa mga leaders atong panahon na sa mga Hudiyo, o ang resulta gipatay gid siya. Apan sa dihang gipatay siya, nga mo kanay atong gihandom karon ini atong Lenten celebrations, ang iyang kamatayon gihalad niya para mabuhi ang kalibutan. So dili na gyud ako ang iyang sentro, kung dili ikaw, kamo ang akong luwason. Gilingay mong tupad. Lingi aba, ang di mo lingi gasunod sa yawa. Ing na magpakamatay na ko para nimo. Ing na.